Nakamugnaw kasikas kagabi sa Mandawi Mactan Bridge kining usa ka estudyante nga gituhang mulayat ang batan-on mabantayang naabot na sa railing sa kilid sa Taytayan. Daling gipatabang aron ma-rescue ang batan-on ang insidente. Nakamugna sab og grabing kahot sa trapiko. Ang masakop sa Lapu-Lapu City Police na ang misusi sa mga hitabo. Sa habig sa Mandawi City Police Office, gipahibaw ni Police Colonel Julian Intuma nga may kasabutan na sila sa ilang counterparts sa Lapu-Lapu pag-respondi sa ingon ining matang sa mga alarma sa Taytayan. May problema diha ingon ana mga kuan din paboro nga sa kuan dili na magtulod-tuluray kung kinsay makakita or man kuan mo kung nga mong kamo man pud sa mong kabahin may pulis sa Mandawi nga kan bidunay kuan nga sa Lapu-Lapu din tuan ni tabo mo react ra gyapon.